wadang inyong kamingaw. Niining ako tarong paglakaw. Kumusta man si Tito Greg ninyo diha? Maayong pagbuminaw Okay. sa Lex. Mama ninyo ko rin. Ha? Ansa pa? Ako kasabot. Kasabta ko pa. Ayaw na lang Dodot, Miles. Kalimtir lang to ninyo. Ayaw lang to isuod sa inyong hunahuna. Unsa naman pa, nakapanangit na kas inyong trapahoan? Kanis aman ka mo uli. Ito pa. Ugma pa na ko, mahibawan Dodot, Miles, kung maka-uli pa yung kuriha. Uy, wapa di ay klaro pa. Wadi ay. Kalain. Mag-agad pa manggod ko kung i-approve ba sa akong trabahoan, Miles, ang akong leave. Basta mo, pahibaw ko ninyo, ugma, kung unsa man gani. Lain na ni mo pa, uy. Miles, kung ako lang magbuot, no, huwag yun ay problema. Bisan magani og karon-karon dayon. Kung ganahan kong muuli, makahimo ko ana. Pero na ako'y trabaho. Gamoy akong gisaligan aron nga mabuhi ta. Mga kinahanglan nga musunod ako sa desisyon sa kumpanya nga akong gitrabahoan. Sige na lang, uy. Tuod. Nakatawag na ba si mama ni mo, Corina, diha? Papa. Nakakit pa. Dili paghihapon siya magkontak. Ambot kung unsay problema. Kung naunsa na mo diha, kung unsay kapuslanan nga nagbaton mong cellphone nga di man mo makontak. Wa mo maningog. Sa man? Wa gyud nakabalita ninyo diha? Kung unsa ni kahimtang ni mamatan siyang dito sa ospital. Diin siya ma-admit. Wa pa man pa. Mingon man to si naiapit na mo pa. Nga manawag ra siya na mo kung unsay na kahimtang ni Lola dito sa ospital. Pero kapiin na lang. Wa pa jud siya manawag. Mao. Kung kamo na lang di mo manawag na to niya. Wa man mi number niya pa. Wa man mi number. May number magka siya ninyo. Oh, Hala. naba siya number na to, kuya? Mura kwa. Nge, di klaro. Mura kwa, Jud. Bitaw, marag yugwa pa. Kung mau, saan man niya pag-contact ninyo? Bitaw? Hilom, Miles, oy. Sige ka lang, bitaw. Ano di ay, ang angbi. Unsa day ako isulti? Na. Ayaw na mo paglalis niya. Kagamay na butanga. Ang hangin ninyo buhaton nga magsinabtanay mo. Kay kamurang duhang magsuon. Ikaw Dodot kay maguwang ka man. Ikaw kay magdahas mong manghod. Opa. Nay, biya tutut ay. Sama sa kong ingon ninyo. So, pa ko makagikan diha. Nga magsinabtanay mo ni kuya ni mo Dodot. Mutahod ka. Kaya mo siyang maguwang. O labi na gyud ni mama ni mo, Corina. Miles, naminaw ka na ako? Naminaw man pa. Sa ato pa? Nagkasinabot na ta. Opa. Dodot? Pa. Basta nagkasinabot na ta. Opa. Basta ha? Pag sinabtanay gyud in taon mo, pag minahalay mo, kay mo na makalipay na ko, bisan nahilayo ko ninyo. Opa. O pagtarong sabgyod mo sa inyong pagtuon, aron nga makalampos mo. Huwag mo nigiyas katumanan puhon sa inyong mga pangandoy. Pinagabuto niya sa panahon nga kung wa na o niya, huwag ang inyong inahan, wa mo ikamahay na mo.
Papransing. Ilan na, Miles. Hasta na pa. Makahilak na ko kapel. Misamat ako kami nga o kaluoy ni Papa Pransing, kuya. Zaman, wami nga wag maluoy ni Papa. Sorry di ay. Asa man po ko. Kuya, namitawag sa akong cellphone. Awa na na. Kasi si Mama na. Oo. Ay, dili man ni si Mama. Number raman eh. Tubagal lang. Masisinoy. Apyot na. Hala, uday no? Basin siya di ay tud ni. Hello? Oh. Ni Apyot, ikaw ni? Miticho na lang kagsangpit sa nga ninoy apyot. Mapaghani kakibaw. Kinsa na. Hello? Kitsa daing ni? Hello? Loudspeaker be. O kuya, Na. Lo. Hello, Malacanang? hala kuya, nangutanag Malacanang ba kuno? Sinoy apyot na uy. Kaklaro ang tinguga o. Abinin mo si Harry Roque. Nge, dili. Murag tingog ni Kipuloy. Hello, Miles? Oh, kibuloy ba, oy? Si Apyot ni? Si Yoyo Apyot ninyo ni? Awa. Katagan ko sa sinoy apyot yun. Ikaw man dahil ninoy Apyot. Apiyon ako si Kipuloy kay maumaw man magtingog. Saba ka na, Miles? Oy, stop! Oh. Nge! Stop. Napyot. Hindi kag number ni Miles na. Waman siya mahatag ni mo. Nalibot bita ko pangayon mo numero ninyo dot, oy! Oh. Pero na tunggrige, dito lang mo kunutan na niya. Nana ka daw sa ospital, Noy? Oh, Diana? Kumusta man si Lola? Nayapyot. Dito, Noy. Karon palagi ka manawag, uy. Ay, karon palagi may makita dito to tigrige ninyo, oy! Noon sa man si Lola. Oh, walay swerte dong. Oh, Ha? unsay way swerte, Noy. Noon sa si Lola Tanjang. Walay swerte ang ahente o lungon diri sa ospital, oy! Kay, dakong buhay sa lulatan siyang ninyo o luwas na sa kakuyaw. Yay! Ha? Oh. Noon sa mga ganoy, kuya wala tani mo. Sabi na ako, kung na may sultida, lipayan na ako ara di ayoy. Lagi na sa nimo pagsugod ng istorya, oy. Bitaw, Noy. Nadlok lang hinuon ko. Ah, gipaigot regari na ako. Aron magkulbaan sa mo. Okay na lola ninyo, ha? Ginuo kayo, nagsiginuo ang inyong mga pag-ampo, day. Oh, nagampo man mi. Mo cute. Kay pinangga kayo na mo si Lola na Yapiyot. Tural, inyo ko ng apuan. Una, ngayon po kayo ko lang na nagpalit nyo sa upaw, oy. Dili ba, Miles? Na Yapiyot sa doy, sugsukan kaayo. Bito, Miles. Kami pa siyaw ba lang? Manang, Noy, naalala sa mama? Bitaw, Noy. Nadas mama ko rin na. Gano man? May tuyo miniya si kuya. Kuan, Di ba kining, kuya, no? kaning, may importante mong isalti ni mama, si Miles, Noy. Kining, Uduske, Miles? Ayaw sa tingalig tugawan niyo sa mama ninyo, Corina, oy. Ha? Ano naman? Bitaw. Kuan, basta kay, wala pa man ni Juasis, kumbate, oy. Kumbati? Kumbate. Unsa kumbate? Kumbati saan sa man? Sa mga kakabor. Unsay kaka? May laro ni mo niyapyot, oy. Bitaw no, tayo. Ayaw sa lagi ninyong tugawan mama ninyo, oy. Ay, importante, kada sortihan na to na ako siya, may tuyo mo na yung importante. Paabutan na lang ninyo, tawagan mo na yan, ha? Paghanggaw, gini mo, Apyot. Hanggaw kayo sa tanang hanggaw. Kita mo naghatar, nagtalibog og tanghaga sa mga bata.
nga makapadudan hino nila. Okay na dong, ay. Wala magkaya tamo diyang ginala ni Mos Corina sa kanyang auto. Sa? Pitan apyot, sus! Nakakita ko dong, ay. Mau gito ako pag-abot din sa hospital ganiya diyang nakita na kamo. Pero taon-taon mo sa Diyod mong nabalik. Ingit-ngit mo nga rin kalibutan. Nagasulo ka mo dong. Nasarap yun! Tibaw ka na ba kung unsa ko, kung mo na yung masako, ha? Sorry dong. Uli na kusbay. Ikaw na na'y bahala nga mo-assist ni Corina din sa iyang pagbantay sa ginahan. Kasabot ka? Oo, dong ka rin. Bulakaw na ko. Mangita ganin siya na ko. Kaya may kinahanglanon. Labi na kung palit na ipalito ng tambal o unsa pa na diha. Para sa iyang ginahan, tuhagin lang niya ko, ha? Ganihara man yung kang walay tingog-tingog dahi ko rin, ha? Ug serious, magyapon kayong nawang. Luwas naman ng tansyang. Wala na tingal kay angay kabalakan, oy. Kay agbayranan din, he. Aw, giduphan mang tanan dong grige, dili ba? Day? Wala, magyapon mo tingog. Wala may nadungog. Murag wala din nadungog niya sa akong istorya. Kini ka nang amoy ako ipautara. Tanaw na itong dili magyapon ni mo tingog, oy. Corina, nakakita ko ni Dungri nga nakasakay sa iyang auto. Diin mo ka mo ni Adto. Ha? Abiyot. Dugi lagi kamu nagabalik dahil. Ha? Dugi mo kung balik tinis agi. Gabi na. Sunsam na kamugikan, oy. Ha? Kung ay Abiyot. Marag ako'y gipangitaan ng nurse nga nag-atiman ni mamatan siyang ganina. Tingalig may ipapalit. Ayaw lang mo puglakaw ni Corona, oy. May lakaw rin na Dungri. Kaya ingon siya nga, kung dulo ko na ipalito nun, o usalan diya nga kinahanglan nun, parang nang tansiyang, ay, wala po gani ko katiwas ng istorya. Nilakaw naman. Murang dili man gustong maminaw sa kong isulti, oy. Murang salab tunon yun kinina. At ko'y marukoy maldito yun dito rin kina. Walang yun sama ka marukoy maldito, oy. Magka-oo. Nakita din ni Abiyot nga misakay ko sa auto ni Kirky. No, dili. Kung sa tuno lang siya pinangutanan ako. Masupot ako. May kasayuran si Abiyot sa kabuang ni Kirky. Magka-oo. Ako'y wala di ko kapugong sa kong ba? Kumanto ko ano itong grige, di ba? Kung musumbong tos ko rin na niya, ipatsod, bitok na ko ano, oy! Kalimot, sulti ni Corina nga, nasayaw sa prancing sa kahimtang din ng tansyang. Pari, oy! Kuya Dudut, si Mama! Ha? Mitawag si Mama sa imong cellphone. Kadiyot, nanak ko. Tubagalan sa... Hello, Ma? Hello, Miles? Karon ra lagi ka manawag mo. Hello, Ma? Hello, Ma? Si Lulatan siyang ninyo, Dudut, Miles. Naibaw namin, Ma. Gitawagan mi ni Nuyapyot. Bitaw, Ma. Si Papa na laywa pa makahipaw nga okay na si Lola.
Ha? O si Papa na lang ninyo ang masayod nga okay na slula ninyo. Ang buti niyo ipasabot nga nanawag mong Papa ninyo, Francine. O gisupak ninyo ang akong gibaod ninyo nga dili siya sayran sa kahimtang ni Mama Tansyang. Oy. Dili man gud kami nagsulti, ma. Si Isyot man. Kay nakasulti sila si Papa kay yang gitawgan. Ha? Nakasulti sa namo si Papa Francine kaniya, ma. Namo ni Kuya Tutut. Itaw mo. Nasaan to pa? Sorry, ma. Nagiuna mo balik ni Mahal sa nga mong cellphone. May problema si Papa. Kasabot naman siya. Lain maganin siya nato kay ngano kuno nga dili siya dayon makakontak nato. Yun sa kuno'y kapuslanan sa cellphone nato nga dili nato yun. Paraon siya day kuno ng cellphone. Dudut. Murara pag mo uli si Papa Francine mo. Bitaw mo, kikulit ang maayo ni Mahal si Papa Francine nga muli. Ngong, Bi. Kimingaw naman kay ko ni Papa Francine, Bi. Yung ano hilak mo ka? Nga naman dahil mo hilak ko. Ay, suko. Huwag mo ko masuko. Pwede ko lang siya masuko, ma. Wala na, naningisi na siya. Hello, ma? Hello, ma? Wala mas mama. Naputol. Gara man. Suko na to sa mama ni mo. Lo, ngano ako may kasukan nga. May mag ako'y nangulit ni Papa. Nga muli. Ikaw man. Hala, kuya. Hala ka to. Di na makundak ang cellphone ni mama nga ako gitawgan. Maragiyang gi-off. Masin nalubat lang kay kalit man putol. Oh, basit. Tawag ka lang siya balik taon-taon. Masin makontak na. Kinuo ko. Buot mo uli si Francine. Masaya ako buhaton. Tingalig. Dili ko buot ka maguba ang amo pamilya. Dili. Si Mama Tansyang. Matansyang. Ayaw lang sa paghihok, ma. Paway lang sa... Nagkinalang ka pa o gustong paway. Paway lang usta. Hapon-hapon ko ang imo ko. Para makapaway ka. Paway lang usta. Matansyang. Salamat. Kaya nakatuog na ugbalik si Mama Tansyang. Ginoo ko. Si may tabo kun mo uli yun si Francine. Kun may bawaan niya ang naitabo, tali ka na mo ni Greggy nga iyang hikala. No. Ingon sa dili na ko mahulagway ang posibleng mahitabo kun iyang masayran ang tanan. Saya ko buhaton. Card? Hello, miss. Wala kuno si Sir Franz sa HR. Sige, Card. Parian na lang. Magpaabot ko. Okay, miss. Dili na ko kalimdan akong kaugalingon. Nagibati kong selos nga buot mo uli ni Sir Franz sa iyang pamilya. Gisuwayan ko naman unta pagtudlo ang akong kaugalingon nga dili na ko mubati pa ini. Pero nga nung... Sir Franz. Oh, niya na siya. Come in, Sir Franz. Pag-adto na ako sa kwarto ni ng tansang ganiya dung gulga. Nabta na kong nagakatulog si Cory nga nag-apong sa iyang inahan. Oy. So ay kanong tanaw dito. Masinog ng bata na. Ing na nga buot kong makiksulti niya.
Salan ka to, dong? Wa kang kadungog sung gisulti. Matod ko, ingna siya magigsulti ko. Ingon bitaw ko, dong. Palagutom mo dyan ko ni mo, Apyot. Ayaw dong. Makar. Unya, Lagi dong, kau sa atuan. Wata lang din niya, bulat lang ha. ikaw na. Kadiyot sa day dong. Nakainom ka? Murag na rin ako umangkang... Sabi labot ni mo, Apyot, kung makainom ko. Ha? Wala dong ay. Unya. Bitaw dong kan, kiting... Kung dili siya mo gawas, dili magigsulti ni mo dong. Ako na yung muso dito. Okay dong. Ay, kadayo talaga kuro siya makigsulti ni mo ko rin ha. Basta ka nabati na ni mo nga akong gisulti, Apyot. Ug mahi mo pa, ayaw kusga ang imong tingog kay mipaway si mamatan siya. Allah. Sorry ko rin ha. Sige na, lakaw na. Kanang mababala ko ini na. Mabala-bala ko ini. Nag-adto bro ko adto na ko grege. Saguo na po ko ng grege nga. Pagawason ka. Ay, paita. Gawas na, Apyot. Nahibaw na kung unsa na sa ibuot niya mahitabo. Pero dili na. Dili na kubuot mausap pa ang maungil at kahitabo. Dili na. Si Craigie. Misod siya. Craigie, nga na misod ka. Gawas dito. Ugod sa may mong katungod nga mo pagawas na ko nga ako man ang nagbayad ng private room ni Mama Nimutan siyang nining ospital. Ako rin na. Craigie. May separate nga room kinigwartuha. Kiling. Craigie, sa pa ay ito nagkumpira. No. Gusto kong matigamtaman pagbalik ang imong katangod sa Corina. Dali. Craigie, no. Salan. Musa na mga oras hapit ng grigi diya sa sulod sa kwarto ni ng tansiyang. Ay, magaduna lang ko ani, ay. Salan ka ni. Salan ka ni tabo ni ng tansiyang sa. Aw. Sinang tansiyang naman. Si Corina ni, ay. Wala na. Murag doon lang yun yung tinuo na akong pagduna na. Murag ako. Sitong ko dito. May gawas ang kwarto. Pilit mo kayo hinapay. Lahi mga niyo siyang pagsulod. Nga, nagabahagay mag-iyang buhok. Isim ka, Bill. Wala doon. Ugma, ika sa eskwelahan sa Sdoro Tumayos. Imos lang na doon din eh. Aron nga makita nila ang ilang apuhan. Lahi, lagi rin nag-imong aura dong. Unsa may nakalahi? Sana kayo imong panagway ang imong nawong. Sa imong paggawas. Giniyan sa imong pagsulod. Purang dili man to may spelling. Ilom di Apyot. Ibaw na ko kung sa'yo na sumungon na gawa ka. Parehas na ita dong. Amaw. Thank you dong. Basta kayo mauna to ang sulti ni mo, ha? Tumana to. Oo, dong. Murag wala lang makatayo, ay. Nagkakalma, ay. Pagkayahayab yun ka nabuhay ng rigi, ay. Ayahay pa manis wala bahan. Makabuang ang katahong ni Corina. Lahi siya sa tanang babae nga kong yagyan. Di man siya pinagkagwapa sa tanang babae nga nalambigit na ko. Apan nagyang katamis. Dako kayo o kalainan nilang tanan. Craigie, nga namisod ka. Gawas dito.
Ugod sa may mong katungod nga mo pagawas na ko nga ako man ang nagbayad ng private room ni mama ni mo tansiyang nining ospital. Ako rin na. Greg, May separate nga room kini kwarto. Dili. Greg, sa paayon na ko ha? No. Gusto kong matibang-taman pagbalik ang imong katamtis ko na. Dali. Greg, no. Bisan pag mo ingon siya nga dili. Apa naging reaksyon sa tanan kong gihimo kaniya. Nagtugan nga uhaw o gikanahan siya. Oh, si Buddy Steven kini sa Cebu. Ang suod kong higala nga businessman sa Cebu. Nga mauya akong patabang nga makatrabaho dito sa Pransing. Sa mga ito iwan eh. Hello, Buddy. Kumusta? Nanawag mo ka? Ha? May isulti ka na ako bahin ni Pransing? Unsa ka na, Buddy? Ha? Unsa ka na? No. Di ko masugot nga muli siya diri sa mong dapit, Buddy. Dili. Nganli ko bisag unsa, Buddy. Basta pangitain na nagpaagi. Nga kung may mo buhata ang tanan nga di isa makaulit diri. Tagsur ko mo hangyo ni mo, Buddy. Bisan kini lang ang bugti sa tanan nga akong nahimo ni mo. Bisan kini lang, Buddy. Wa ka tugti nga makalib ba? Dodot. Oo. Pero nga naman, bisan pila ka adlaw ra. Wa tayo mahimo, Dodot. Kay, nangamo man ta. Og, reasonable sab ang company nga dilimutugod sa ako untang i-file nga leave. Tungod sa daghang shipment o mga trabahoon diri nga nagkinahanglan sa akong presensya o supervisyon. E kon, mamugos gyud kuno ko. Ayaw na lang kuno nga mo-resign ko. Unsa? Lo, kalain ko Kuya Dudut. Oh, wa tayo mahimo. Ay. Kay dili man makabot si Papa. Alangan man siya kunog kanang isafer niya ang iyong trabaho. Kay okay naman sab ko ni si Lula tansiyang nagpaabot naman lang nga hingpit nga maayo dito sa ospital og makagawas. Bisan nga launtag na ayon na si Lula. Pero may pasali mas Papa nga muli ra gyud niya ko na siya. Wa pa lang siya masayod tanos ah. Kalain gud ni Papa Pransing. Dili na ko niya, oy. Dili na ko niya. Miles. Wa ko magtuo, Sir Franz, nga dili lay approve ang imong pag-file of leave. Bisag tulong takadlaw ba? So pa, human naman gud ang shipment sa to. Dalang items ang gitrabaho na sa mataw. Niya ang delivery ana, bindugay. 2 weeks from now pa. Wala ko masayop. Murag nagbinag-uman ang company. Dili ang company mo ay nagbinago, Jake. Ang mga taga-office. Oo, wagit. Ayon lang na ninyo ibutang sa inyong buot, Jake, Nilo. Trabante naman ta. Obligado ta nga musunod kung unsay sulti sa atong mga labaw. Imo mga nang katungod, Sir Franz. Usa na sa itong mga privileges, di ba? Pero, dagan pang higayon. Makauli ra gihapon ko sa nining mga adlaw sa akong pamilya. Makauli ra gihapon ko. Nag-wonder gyud ko, Jay. Kung nga nang wa gitugot sa tagang taas ang pag-file og leave ni Sir Franz, nahinay ra man unta ang flow sa shipment nato karon yung mga adlaw. Mo gani,
Gano ka, Miss Rian? Os man, wa kayo nahibawan kung ano. Wag ko ikatubang ni mo, anak, Jake. Wa po kayo ikatabang, Miss Rian? Miss Suway, bitaw kog question sa ako mga kauban sa office nga may jurisdiction na ng mga butanga. Pero wa masab sila mahimo. Kay di ka nagikuno na sa lapaw. Nagkasulti na mo ni Sir Franz, labot ini, personally? Nagasulti na mi. O nadismaya kayo taon siya. Nag-expect man gud siya nga makalive na siya karong adlaw o hangtod sa Friday. Nag-expect na gud siya nga mataas-taas ang higayon nga ikauban niya ang iyang pamilya dito sa ila. Kay gitiming man unta niya nga weekend bitaw. Aron continuous rang adlaw nga dili siya mo work. Mao lagi. Pero wa man tugti. Maayong pagpaminaw Saon mo na. sa Watay Lex mahimo. Pinoy. Kay wa man sab mo reklamo sa Sir Franz. Obedient ba kaayo na siya kung unsay policy sa company. Salamat, Lola Tansang, kay nakagawas na jud ka. Happy kaayo ko lang nga. Kanina kit ka mo star sa amo. Mao jud. Iganahan di ay mong anhin na lang kumupuyo din hidoda, Oh. Miles. Oh, Lola, uy! Gusto jud kayo, Lola. Si Papa Pransing pudla. Dili matayon sa iyang pakuli. Kay dili gyud niya kapiyaan ang iyang trabaho. Mauba. Nakinaminam na unta si Kuya Lola nga mauli si Papa. Pero dili man madayon. Pero may pasalig yun noon si Papa Pransing nga makaulit kit siya. Mao. Di ba kuya no? Oo, bitaw, Lola. Pero mao lagi. Wa pa, kuan. Wa pa siya masayod. Kanusa. Sige lang. La. Ay, sige lang nagpasalig ng Papa Pransing ninyo nga makauli gid pohon. Aw, iyagid ng tumanon. Pero si Mama Lapa, naralig kikili siya ka na nga muuli si Papa Pransing. Mao. Ngano man la? Ngano di ay? Dudot? Miles? Ala ka, Miles. Si Mama. Uy, la, ayaw pagsabat ni Mama. Muna akong gisultya. Ayaw la. Kinin pa ta. Ay, uy. Pinangga tagod ka. Salamat la. Sip, sip. Sip, sip. Uy, Dudot. Sorry, La. Naunsa ba mong nagkinahanglan pa man na si Mama Tansya nga makapahuway? Hindi mahinuuna siyang gidisturbo. Ay, awa ko rin na, oy. Disturbo ba? Ako may nanawag nila kay gusto kong makigsulti nila. Taon-taon na baya ko sa ospital. Gimingaw ko sa pagpakigsulti sa akong mga apo. Hindi man kun matansyang. Mo ba isulti sa doktor nga dili ka magpa-stress? Nagkadungog ka kid ana. Sige ko rin na, mupahuwan ako. O niya na ta mag-istorya. Oh, nganong niya pa man mo mag-apong ni Mama Dodot, Miles. Oh. Pangliho ka mo kung si buhato dito. Ayaw mo pagpaabot na suguon tapa mo. Sige na, paglihok mo. Ganyan naman kung pinangita ni mo, Miles. Naraman di ka din nakigsulti sa mga kanding. Sabat ako yoy. Nandiyan di ka. Nagilak ka. Hala, naghilak, Jud. Tano pagyuk ka. Huwag ka kakita. Mapagaw gani ka, maghilak-hilak ka diya, mapareha ka, Mama. May gani, naulian na gamay tingog. Ayaw, hilak-hilak. Ano mo ko? Naiubos ko mama ko rin. Ha? Nga naman? Mga tanong po cute. Kanina god, itong nakigistora si Lola Tansyang nato. Pagkawik. Para ka tumuhilak na ka? Kaparaygon sa good nimo. Langi, mangkay langi, mangka. Langi. Wala makakwa. Kasi mo rakwa.
Kaya nam di ay. Lahi naman ko si mama. Unsay lahi? Dali na kayo siyang masuko na to. Bisan wa to masayok. Basta di siya ganahan. Kasapaan dayon ta. Bitaw no. Dako na magkikausaban si mama. May ganin nabalikan siya sa tingog. Ano siya nas mama no? Di man na siyang na sa una no? Yan naman na si mama ko ya Dudut. So may problema na niya. Ba't dara? Anong marakontrahan naman tada niya. Mau ba, Miles? Opa, dali na kaya siya masuko na mo ni Kuya Dudut. Bisa ko misa. Uy, kason ni Kuya, kay mararaman niya gwa. Naku, di mo ko ganahan nga. Kasabaan per mi ni Mama Corina, be, nga wa ko isabi. Sige lang, Miles. Kay magkigsulter kong mama ni mo. Ayaw lang siya sultihi pa. Nga misumbong ko ni mo. Kay kasabaan na po doon niya ako. Ha? Unsao man ako siyas pagsulti kung dili ko mo ingon niya nga misumbong ka na ako. Ay, ayaw na lang di ayaw eh. Sige. Ako na lang mangitaw pagi. Ayaw nagkabalaka diha. Ayaw kadlok. Kadili ko musulti ni mama ni mo nga misumbong ka na ako. Saan man ni mo pa? Ay, ako na mahibaw kung saan ako. Basta dili ko musulti niya nga misumbong ka na ako. Nganong nangutan naman ka na ko bahin anak pa? Misumbong si Miles ni mo no? Kinikid si Miles eh. Nabaw ka na ng imong manghududot nga sensitive kayo na. Kaya sa may iyang sumbungan. Kung lakip ka, ura lang ko sa bugwa. Alangan man siyang masukol kong mama. Dili sa pagkid maayo nga musukol kang mama ni mo. Oh, mau gani. Ang ako lang ni mo, Dudot. Nga musulti ka na ko kung unsay inyong sitwasyon diha. Bisan unsay inyong problema diha. Bisan pagbahay ni mama ni mo, Corina. Nakasabot ka ba, Dudot? Huwag ka man mutingog, Dudot. Namati ka ba na ako? Namati man pa. Pero dili mangon gusto si mama nga kung may problema mi. Dili sa ato masulti mi nimo. Kaya dili mi sa gusto mag-uol ka. Ni adto tingali, Dudot. Okay na. Pero karon, ako na una-una. Nga ngayon matingali kong masayod kung naunsa na mo diha. Kay inyo ko kong amahan. Ugusa pa. Sakitan ko kung adto na hinuon ko mahibaw sa laing tao. Nga may bati na nga mga panghitabo diha. Nga inyo lang daing gilimod din ako. Kay tungod lang nga, inguni anak nga rason. Pa. Kay maoy akong gusto nga hitabo, Dudot. Nga bisan tuod, wa ko diha. Makahartag yapon kong maayong ihimplo ninyo. Nga akong mga anak. Ikaduhan na ako ng pagdayal sa number ni Corina. Pero wa lang gihapon niya to baka. Hello? Hello, Francine? Ala, nanawag day ka? Sorry, naglaba ko. Gi-charge na ko ng cellphone sa taas. Bira ko gi-silent lang gihapon ni mo yung mong phone. Sama na itong nangagi mga higayon nga mao yung imong rason. Mga dili dayon ko nimo matubag. May tuyo ka, Francine? Ang mga bata. Nalimot ka? Klase baya ron? Webes pa ron? Oh, dito. Kining tawhana. Nagpadade ko nimo og kwarta. 50K. Para nga idata nimo ni Grigis sa kwarta nga
nagamit mo diha niya itong pagka-ospital ni Mama Tansyang. Nakapadahan na ka? Oh, sa bayad center nga kanunayan akong padalhan sa kwarta para ninyo diha. Nagsulti ka untang daan una ka nagpada. Kay mahimo ra mo untang imong idiretso sa akong digital wallet. Ha? Wa man sab ka magsulting daan nga may digital wallet ka na di ay. Wa man ko mahibaw. Oo, di ay. Sorry. Okay ra tingalig magbilin ka atog 10K. Unya 40K ang imong i-advance payment nga to ni Gregi. Aron nga magamay-gamay na lang atong balance nga to niya. Kay magpadapo ko nimo sa hinapos para sa inyong konsumo o unsa pang kinahanglanon niyo diha. Pwede ra sa Francine nga ihurot lang na akong 50K o bayad ni Greggy. Kaya may kwarta pang masab ko daring hinipusan. Maayong pagpaminaw wa pa rin sa hurot tong Lex Pino. akong gipadaan mo sa miaging buwan. Gamay ra ba to? Di apa, oy. Nagdaginot sa pidere. Kaya nahibaw ko. Dili pa alalim ng imong pagpanarabaho diha, di ba? Basta para ninyo. Nga ako pamilya ko rin na. Bisan unsa patingali kalisod o kapait diri. Basta mabugtian lang ninyo nga akong kahago diri. Nga mo'y akong gilauman. Andam ko nga magantos. Kaysa gikaingon ko na. Nga mas palabihon pa nako. Nga ako ang magantos diri. Dili lang kamo nga mo'y bugtong kung bahandi nini kinabuhi. Timan igdog ka na, Corina. Sa labtunon kayo ang sinultihan ni Francine nga rin ako. Murasig may pagduda ng nga rin ako. No. Si Greggy. Saan naman sa'y tuyo ini niya nga nanawag man? Hello? Hello, Corina. Magkita ta. Kikimingaw na kay kunin mo. Greggy, no. Basta